Babe, na yung motor! Pa, gutom naman kayo, oy. Sige Renat, kay makakita ratag balay ron, ngayo ratag pagkaon ani. Pa, yung ani rata pirme. Ay kabalakan na kay basig makakita day pohon si Papa og trabaho, makalingkawas sa taan itong pagpanglimos. Pa, sukad nawala si mama pa ba? Naling ani jud ta. Bite mahimo ka, kaya ang nagunit sa to kinabuhi ka, ang Ginoo man. Kung kuhaon dito sa Ginoo ka, ang kuhaon dito, wate mahimo. Tara pa, gutom na kaayo pa. Pa, balay pa. Tara kang, basig makapangayo pagtagkanon diha ah. Ayo, ayo. Pa, mura magwalay tao. O, unsay tuyo? Dam, pwede mangayo gamay kanon dam, gigutom mo gud akong anak. Na, wala pa baya jud mi kalungag dire. Sige na gud dam, bahalag sa bata lang yun dam, bahalag dili ko makakaon. Te, maluoy ka te, gutom na jud kayo. Kadali lang ha. Pa! Sawan? May to boss, kanang isang namoy gamay kanon diha ba, para lang sa bata, yung gigutom na manggod. Kol, maluoy mo ko, gutom na jud ko. Ay sa dong, o saan ay trabaho mo dong? Wala gamay trabaho ko, kay nalimos-limos sa manggod mi. Pa, gutom na kayo, oy, nalipong na ko. Sige ra na, basig mahatagan dito ron. Dong, pasensya na kayo dong hawa, para ba jud mi kalungag yun? Kanang sir, kanang naapangan mi silingan dito, basi pwede mo dito mo kapangayo. Sige ma'am, Col, salamat na lang Col. Sus, kung nangita pa nagtrabaho ng tawhanang tarong, di ito mapas mo na yung anak ba? Ayo. Pa, bas na ni sila kanon pa, di na dyan ako makayang kagutom. Sige ra nak, basig makapangayo ta. Ayo. Ayo. Oh, unsa man? Boss, may udto. Namoy gamay kanon diha boss, para lang sa bata ba. Kol, maluoy, abi, gutom na kaayo. Bisag sa bata lang yun boss, bahalag gamay lang yun kaayo. Ay bay, pasensya na kay bay ha, pero pitos pa jud Kinsa kaayo. rin na? Kinsa rin tuyo na to? Babe, kinsa rin na sila? Ma'am, mangayaw ta may gamay kanon ba, bisag para sa bata lang yun. Boss, bisag namoy saging diha, pwede na kaayo na. Boss, pasensya kay boss ha, nga wa gyud ni mahatag sa inyo boss. Dito na lang siguro mo sa uban boss, bising mahatagan mo. Babe, palakwar ko na sila palihog kay basi nagdala nagsakit. Ay, paingana sa tong isikat taho, babe. Pa, mapas mo na jud taan eh. Sige boss, wala ka na lang ni. Kaluoy ta ni mga tawhana. Kung nanang ko ikahatag, mahatagid ko ba? Sir Limos, pangkaon lang. Sir, sige mo sir. Pa, wala dyan mo tag-discount piso pa. Gutom na jud kaayo. Pag ito may himo anin nak, kaya igo naman ta ng limos. Di man ta kaboto ilaw, di po sila mahatan. Pa, hello man pa, di man makaon. Gira nak, mangita ra ta dito. Hala pa, nay saging! Tara pa, tong kaunon nay gutom na kaayo. Tara nak, tara. Pa, damat pa, nakakaon na ta. Pa, magdatag saging pabit na gutomon. Sige lang nak, magdala na tag saging. Kaya sakyan na. Unsa mapuntaw ning lugar nga? May masakyan oy. Sa dira gud babe. Paabot ra gud ta man ta magdali pod. Sugod padagan ng bata, agad makadiscuss agad sila. Pa, delikado man to ilang ihimo pa no, ay kusog kay padagan. Patay babe, ang pitakan napilin man di ay. Unya, wate pamiliti ani ron. Balik ka dito kaw. Sige sige, magdali ra ko. Pa, ang tao mabanggaan! Patay. Babe, na yung motor!
bangga jud ka pre. Hala kaluoy sa tao pre, wala naglihok. Babe! Pa, ayoko biyahe pa. Wala na biya si mama. Babe, okay ra ka, babe? Okay ra ko. Pagtarong ba? Wala ka na unsa? Wala ko nun sa bib. Ang nagtapang nako mo iluoy. Cool, tabang, cool. Cool, tabang, cool. Di ko gusto na mawala si Papa. Babe, di ba mao maning tao nga wala na to tabangi? Okay na siya, babe. Mauna ang tao nga wala nato tabangi, pero siya ko di makatabang nato. Pa! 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 Pa!